Maayong adlaw mga pinalangga kung kadasig. Niya na pud kita ni nga tulumanon pagkaon sa kalag. Di ng kasulatan nagingon sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4. Si Jesus bitubag ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga isulti sa Dios. Nining adlaw Lunes pinalanggang kadasig sa pagpadayon nato ning vlog number 36 ato unang pangayoon ang pagpangaliya sa atong Ginoong Dios. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong amahan, maayong adlaw Ginoo, salamat Ginoo sa kinabuhi nga mong gitagana matag usa ka namo Ginoo. Nining adlawng Lunes Ginoo sa pagpadayon niining tulmanon pagkaon sa kalag. Ablihi ang akong salabutan diha puno sa gugma paglaom mo grasya alang sa pagpagdaig paghimaya kanimo man. Panalangini Ginoo nga pulong nga mogawas sa akong baba gagikan nga na kanimo man. Tagayog kahayag sa pagpasabot sa akong mga kaigsuunan, mga pinalanggang kadasig, sa tanan nga mutanaw sa maong video Ginoo. Puno sa gugma, panalangin o grasya, akong gihala ng pagdaig himaya nga kanimo man. Ug sa bugtong mong anak nga si Kristo among maluluwas. Amen. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Sa pagpadayon na ito mga pinalanggang kadasig, ining vlog number 36, atong i-review ang vlog number 35, nga gihimo nato kagahapon. Ibasa nato kana sa unang Juan 3:10 nga nagaingon nga niini ipadayag ang mga anak sa yawa ug ang mga anak sa Dios. Kinsang wala magpuyo og pagkamatarong ug wala mahigugma sa iyang isig ka tawo, dili siya anak sa Dios. Karon ining vlog number 36 pinalanggang kadasig pagkabasahon nato kini sa New Testament sa Bagong Tugon sa basahon ni Juan, Juan or John, versikulo 3, kapitulo 3, versikulo 20 nga nagaingon. Kay ang tanan nga nagabuhat sa dautan nagadumot sa kahayag. Ug dili muduol sa kahayag, aron dili pagbadlungon ang ilang mga buhat. So balikon ko mga pinalanggang kadasig, kay ang tanan nga nagabuhat sa dautan nagadumot sa kahayag. Ug dili muduol sa kahayag, aron dili pagbadlungon ang ilang mga buhat. Kini mga pinalanggang kadasig, usa ni kapulong sa pasahon ni Juan nga murag pasumbingay, kamatuoran. Kay ang tanan gini nagbuhat sa dautan, nagadumot gina siya sa kahayag. Mao ni mga tawo nga kung makadungog kay mahitungod sa maayong balita, magdumot gid sila, aduna gid sila violent reaction dayon. Kay kung unsa may nay sa kasing-kasing natong tawo, mugawas ra ba gina sa atong bakba o pinulungan. Mao ni mga butang nga atong gipalambo sa atong kasing-kasing. Mao na nga hadlok ta makita kay bagabadlungon man ang atong mga buhat nga dautan. Mao ni adunay mga argue nga mga ingani. Kuan gid kay ni siya kana bang makaingon ta nga grabe gyud ka kritikal ang mga istorya. Kay diha man maglantugi ang mga prinsipyo sa tao. Gani subo pa malandungon nga kita man nagsuon tantanan, nagkalagyo-lagyo lang ta gumikan sa atong mga gidak-an sa pagpatubo sa atong espirituhanon. Mao ni panapalanggang kadasig nining basahon sa Juan 3:20 karon nga ang tanan nga buhat sa dautan nagadumot sa kahayag. Ug ang dili moduol sa kahayag aron dili pagabadlungon ang ilang mga buhat. Mao ni kita maningkamot ta nga magpuyo ta nga pagkamatarong. Isigi na nigpahimangno sa itong mga previous vlog. Mao ning ang uban nga mga tao bationg gikalaay mamati sa pulong sa Ginoo kay mao may kamatuoran. Ug unsay gipalambo sa itong kasing-kasing, mahadlok ta nga masayran ang kamatuoran. Kay ato maning gihimo matag adlaw sa atong kinabuhi. Mao ni unay time i-correct nato ni nga mga gibuhat sa atong kagulingon. Kay sa kamatuoran kitang tanan lumalabay ra ba kita ning kalibutan. Wa ta kay baog kanus sa tama ng atong kinabuhi. Mao nga mintras tanto nga naata niining pagpakabuhi karon sa kalibutan, ato na lang giyong lubos-lubusan ang kaayuhan.
Para sa ingon ni ana, magpuyo ta nga malinawon, puno sa paglaom ug gugma. Gani kini nasinati ginako ni mismo sa panahon nga nakita nako nga pagka-hospital sa kadugo sa kumpares niadtong niya gisimana pero tigim paita. Ginawa tay saktong kwarta nga igo lang gyud mao na nga maningkamot ta nga mag-amping buta sa tong lawas. Mag-uban gini ang pagpaningkamot, mag-uban una pagpalambo sa espirituhanon. Aron sa ingon ni ana nanak ani mga butanga sa grasya sa Ginoo kabalo ka mo manage, kabalo pug ka mohatag ug unsay mga butang nga angay nimo ipaambit sa imong isig ka tawo. Mao gini makita nako adunay mga tawo nga malumo kasing-kasing. Mao ni mga tawo nga anak sa Dios nga ni-response during the time sa panginahanglan sa ilang igsoon. Grabe gyud, grabe mo nang muhilak na lang ka tungod sa matag suliran sa kinabuhi. Mao ni pinalagang kadasig ayaw pagpildi sa kalibutanon nga mga butang. Bless ka karon kung daghan ka og mga bahandi. Mao nang ayaw kawili sa mga butang. Imong tarungon sa pagpalambo, inubanan sa pag-amping pud sa imong kagalingon nga dili ka madaog sa kahakog sa maong bahandi. Kay kung maong bahandi makapapildi sa imong kalag, alaot ka kadasig sa umabot. Kay kana gibasa nato na sa Marcos 8:36. Magunsa man maangko nimong tanan ang kalibutan apan mapildi ang imong kalag. Mao ni pinalanggang kadasig pagmanage lang ginato sa tong kagalingon. Mao ni unahon nato pagpalambo ang mga butang nga dili nato makita. Kay diha magsugod ang gahom sa kaalam. Diha naman ka magbatog kahadlok sa Dios. Dili na ka manggiduduhaon kay ang tao kay manggiduduhaon sa tanang butang manggiduduhaon na siya. Kana gibasa nato na sa mga previous nga vlog, i-review na ang mga pinalanggang kadasig. Mao ni karon ining adlaw nga Lunes, mao na nga mahadlok ta nga ipadayag nato ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran mo may maghatag kanatong kagawasan. Mao na nga sa pagpaningkamot nato dili nato kalimtan una sa tanan ang Ginoo. Kay tanan nato panginabuhian bless gina sa tanan sa Ginoo. Magusto tag sa dili tinunglo na biya ta sa una natong mga ginikanan. Gikan sa babay, gikan sa laki. Sa laki ang atong obligasyon magkugi kita pag-ayo, magpatuog sungot-singot sa atong trabaho. Kay ang yuta tinunglo man hantod nga mamatay taning kalibutana gipaningkamutan ginato ang pagpangita og kwarta. Uno sa mga babay, magbati gid sila, magsakit during the time nga magbuntis. Imo na yung mga tinunglo man sa itong mga unang ginakanan, si Adam o si Eva. Mo ni karon pinalanggang kadasig, balikon ko, maningkamot ta puno sa kalipay. Pagpasalamat kanunay, pinagi po ni social media account ni Grandpa Mita, salamat kayo Grandpa Mita, sa imong katungdanan nga imong gihimo ni nga mga social media account nga makapasundayag sa tibuok kalibutan alang sa paghatag og mensahe sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Mao ni karon mga pinalanggang kadasig daghan ang mga sikta nga nagkalalis-lalis apan usa ra may ang atong goal nga magkahiusa ta diha sa matinud-anon nga pagmahal sa Dios. Mao gini magsugod ang tanan nganhi higit sa atong kaugalingon. Muni sa makausap pa, salamat sa tanang mga tao nga nihimong instrumento niining atong pagpakabuhi sa kalibutan. Sa tanang mga tao nga mga ngilad ug gunahuna, undangi kana mga pinalanggang kadasig. Kay adunay panahon nga ang Ginoo nay maningil alang kaninyo. Mao ni nga sa pagpangita nato sa kamatuoran atong ihalad kini sa Ginoo. Daghan tang maligsan nga mga tao apan ayaw kana pansina. Ang importante ang imong pagdayegimaya sa Ginoo naa tanan. So balikon ko sa pagpadayon, salamat kay sa tanang mga supporters nga nihatag igong panahon sa pagmamati sa atong pulong sa Dios matag adlaw o sa unsa nga mga higayon. So ato kay tapuson pinalanggang kadasig diha sa pagampo. Puno sa gugma paglaom. Ulang itong amahan, salamat kay Ginoo sa imong pulong o mensahe karong adlaw. Ikaw ang among ipasalamatan, Ginoo.
Salamat kay sa tanan Ginoo mga tawo nga imong giinstrumento. Karon ang mong preparasyon sa magpanginabuhian Ginoo ihalad na mo. Sa tanan ng mga customers tanan nga ni-share silang blessings, salamat Ginoo. Puna silang gugma, palangin og grasya, kalinaw sa pagpuyo, lahutay diha sa pagpaningkamot, lakip sa mga bungahon nga pagpaningkamot nila Ginoo. Nga makatabang sila nga na sa ilang isikataw, diha sa ilang pamilya. Ihalad na mo tanan Ginoo, Gana kanimo sa bugtong mga anak nga si Kristo amo maduluwas. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, and it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O kita mingon mga pinalanggang kadasig, pagadahigo nato ang Ginoo hangtod sa kahangturan.